Setyembre 3, 2023. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Sukad ni adtong higayuna, giingna ni Jesus ang iyang mga tinun-an sa tin-aw na gayud nga pagkasulti. Kinahanglan nga muadto ako sa Jerusalem ug paantuson ako pag-ayo sa mga punuan sa mga Hudeyo ug sa mga pangulong pari, ingon man sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon ako nila, apan sa ikatulo ka adlaw, mabanhaw ako. Tungod niini, gidala siya ni Pedro pahilayo sa uban ug giingnan. Dili unta kana mahitabo kanimo, Ginoo. Miliso si Jesus ug miingon kang Pedro, "Pahawa, Satanas, nagbabag ka kanako, kay ang imong huna-huna sa tao ug dili sa Dios." Unya miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, "Ang buot mahimong akong tinun-an, kinahanglan nga hikalimtan niya ang iyang kaugalingon. Pas-ano niya ang iyang krus ug musunod siya kanako. Kay ang buot magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini. May makuha ba ang tao kung maangko niya ang tibuok kalibutan apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala gayon. Ang tao walay bisan unsa nga ikahatag aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Kay ang anak sa tao hapit na moabot uban sa himaya sa iyang amahan, kinuyugan sa iyang mga anghel, ug unya balusan niya ang tagsa-tagsa, sumala sa iyang nabuhat." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.